Yo, what's up? Maayong gabi kaninyong tanan. So naa naman mi karon, tirada na sa food trip, mga katibak. Yo, kita man ang manok nga gidabdaban nga among gisunog kay amo man ang biradahan unya. Mao na among gidabdaban, mga katibak, para dili masakpan sa silingan. Bitaw, amo nang gidabdaban para dali ra ang pagtrabaho, dali ra paghimulbol sa balhibo sa manok. Ah, dira oh, tanawa oh, gihimulbulan ah. Di man na basta-basta kay mga tirador man ang mga manok sa una. Oh, kita ninyo, dali ra kayo paghimulbol. Ah, tanawa oh. Ato man tarungon og paghimulbol para dili jud masakpan sa silingan ba nga iyaha pa gyud ning manok. Oh. Ah, hugasan dayon para lalong lumilimpyo ang manok. Ah, dira paghuman ato man kuhaan og lamang loob kay dili pa na iapil sa pagluto kay dili man siya makaon. Ato nang ipaon sa halo. Ah, atay gahia pod ani imong kibot nimo, gahi kayo ba? Gikuot og bayo kibot, perting gahia gyud ay. Oh, dira gitadtad oh, tanawa na diha oh, sus pagkakaro. Tanawa na diha oh. Manok Bisaya na siya oh, tanawa. Gitadtad ang maayo. Tanawa unsa kadaghan ning manuka, tanawa. Unya taod modaghan pa gyud na siya. Puno yun ang kaldero na. Oh, dira nahuman ang tadtad oh, tanawa oh. Oh, hastang daghan na oh. Puno gyud ang bunanan diha oh. Tanawa. Atong hugasan para lalong mahihinlo ang manok para dili man ni mahug-iti. Oh, tanawa na oh. Teka, unya birada naghalang-halang. Ah, walang halang man ang tirada, so mamuwak sa taglubi, dira wa mulubi sa silingan na siya do. Ayaw mo saba diha na sila ang silong. Oh, dira gipunit na sa kanahan ano. Ah, di man na basta-basta kay mamuwak kayo naglubi sa una. Oh, dira gibunta na ni Dudong Edsel oy. Pagkagahi agud aning lubi ha. Oh, unsa ba di magahi nga imong sundang perti pa pong haita. Oh, dira gikagod na pagkapaspasa mo kagod pa niya ning tawhana oy. Imagine, lubi pag nina iyang gikagod, unsa na kaog mga babae. Sus ko mo girls, asa na mo, diri na mo sa boy kagod. Oh, dira na human na kagod oh, tanawa oh. Sus, gambay ra gyud kayo eh. Pero okay ra na, kumbati na. So mao na diri mo mga manok Bisaya og manikid og kapayas. Oh, tanawa. Oh, dira gipakupsa na ang lubi. Oh, di man basta-basta tawhana kay gikan mig India. Tanawa no, gimikos-mikos anang maayo diha ang lubi dira oh. Kita mo hana si kuha na siya Boss Kinshin oh. Oh, dara gitak-ang na dugang nga tubig gamay para daghan ang sabaw. Tara kumbati kaayo pagkalamiya. Atong ukayon para dili mapagod. Unya, humok na. Oh, sa paghumok ni gahi pa man oy. Kuwang pa jud gamay. Oh, dara gisubaka ang kapayas diha, tanawa oh. Isa ra ganito ka manok ha. Tanawa karon perti na daghana, napuno ng kaldero. Ukaya tarong ka ukay kay para dili mapagod. Uy, hinahinay ba kay oy mapit mayabo. Ha? Ha, tanawa hapit mayabo. Wala kay makaon na ni, pasmog yata ani. Watay panihapon. I-plastar balik, i-plastar. Unya na plastar naman ato nang bubuan og tuno kay di man makumpleto nga nang halang og walay tuno. Oh, tara kumbate kayo. Makrima. Oh yeah. Butangan og Magic Sarap para lalong sumasarap. Oh yeah. Ah, ato takluban. Oh, kumbate. Butang ang paminta para pawala sa ngilngig para mas mulami gyud maayo ang halang-halang. Ah, grabe daw ka na pa nani magibutang oy. Aw kayon gamay para mag-remix sa ilawom ang lasa. Abot ang herbal na utan pampahumot sa niluto. Ah, kumbate kayo. Itsahan om dayon om ukayon om kumbate hapit ang gyud maluto. Nawa. Ha, puno ang kaldero. Tilawan sa. Ang sabihin mo sulti. Ay giati kulang sa asin, aw butang ag asin para lalong sumasarap ang niluto na halang-halang. Makrima. Aw ukbo na yun ang mahiwagang kaldero ug nabay kanon sa Jollibee. Aw dara di ka na deo. Yes, kumbati yan eh. Kumbati na. Okay na ni. Unya na pa mga babaw oh, napagbahaw di pa nagana na oh, ibahaw sa Jollibee oh. Napay kapayas oh. Oo. Oh, napay mga pampatulak diya oh, ni Tanduay Dark diya og GSM oh. Kumbati kayo. Makrima. Sarap. Oh, dia lagi plastar ang trapal dia. Trapal dia gikan sa Shopee. Oh, di matabang. Oh, dia ra gihukad daw eh tanawa na diha. Oh, gihukad gikabot na sa bunanan diha. Oh, tanawa oh, sus pagkalamiya. Oh, tanawa gihukad ng uno diha. Tanawa ko usa ra to ka manok ha. Tanawa na karon perte naman ang daghan na inaghan na may noon. Oh. Ilain ang unod para dali ta makapunit ba. Oh. Oh, dia ra gisugdan ng kumbira. Tanawa na diha gibahog na sa kanaon diha. Oh, sus kay ngono gimis-mikos-mikos ng kanaon diha. Oh. Kuha diha sa kanaon sa Jollibee ta, pura kapanuson maning kanaon sa diha ba. Oh, gimis-mikos oh, an ah, kumbate kaayo. Oh, dia ra gibahog na diha sa bahaw diha. Oh, tanawa sus pagkalami gaso-aso naman ang baba nato diha. Oh, tanawa oh, sus pagkalami gaso-aso naman ang kanaon diha eh. Tanawa gibahog na. Wa ipatong sa kanon, kuha ka gamay ay imong ibahog diha. Tanawa. Wa ana gihakob na diha oy. Tanawa na diha goy oy. Tanawa goy. Kuhag sabaw atong ibahog sa kanon. Dugangan pagsabaw para ibahog pa gyud sa kanon. Pagkalamiam wa na gihakob na diha oy. Tanawa na atong dagway da dumuod na atong dagway da. Pagkalami sa food trip niya. Pagkalami gyud. Unsaon naman ni goy oy, pagkalamian naman gyud ni maayo ni kaon diri dapita ba oh. Wa naggikitkit nagmaayo diha. Oh, grabe tukob sa mga kurimaw. Tanawa na mga tukob diha sa akong mga kurimaw diha. Oh. Pagkalamian silang mga kaon diha. Basta manok nga kinawat sa silingan, lami gyud basta kinawat. Grabe pagkalamian sa food trip diha, budol-budol tirada ba oh. Nya wala pa man ko kaon diri goy, tanawa na goy. Kumbate pa ta dira dapita goy oy. Napaiskan na ron mga goy. Mapag mahubas ng sabaw diha ato parang ibahos kanon diha dapita tuan gihakob na punog balay goy, pagkalami ato ara gamo o dapat dagway diha nato. Unsaon na man tanong goy, pagkalami naman ni pagka food trip diri oy. Tuan na gihakob na punog balik oy, tanawa nang kanon Jollibee dagi kumot-kumot naman nagmaayo dahil punit diha sa usa. Oh, kini unod din kini kini. Pero unod din kini dapita ba murag dapit sa kibot. Wala ato nang ikuan tura gihakob na puno, tanawa oy. Higop na nagsabaw diha para di madunlan ba, tanawa na diha oy. Siya ro di may manambok ng mga tao diri oh. Tao. Kini gikit man kini murag lami ni kikibot ni sa manok pa unod kaayo. Pagkalamya. Pagkalamya. Sus ko Ginoo no. Sus kini nagtan-aw ni karon naglaway jud ning maayo. So nahuman na sila pangaon diha mga goy. Tanawa oh, nilampurnas na diha mga goy. Wa gyud nahibilin goy. Sabaw na lang gyud ang nabilin goy, tanawa goy. Ato nang higupon kay ato nang hukdon kay ni ugma mapanos naman ni oh. Tanawa ato nang higupon diha. O napanhabilin diha nga kapayas oh. Ato nang tilokon kay sayang intawon. Pagkalamian kapayas oy. Oh, di ara papahilis. Lami kay ni kay libre. Mao na ni resulta. Ug nay libre imnon nun di na may noon mo inom. Ug dili libre mo inom hinuon, tanawa. Oh, iya kan sa Ida sa kunsa mo inom pag 23 pag Di mo kaliyo. Kami. Ikaw? Di na sigutan na mo ani ani ay. No, Kasaro ba? di sa. Sulubak Bahala ka, nag-ingong ko rin lurang na kasi ka tuig.